Guys, good morning. Mag-vlog mi karon guys. Kay maato mi tubigo ni mama guys. Kukuyog si papa guys kay magpalit mi og kanang marin guys. So kanang sa kuan man no, sa kanang mo ni update sa tong tindahan man no, kay kanang kuan magsawog na sila man no. Oh, magsawog na. Naasar sa sawog mo si sunod. Kuan magbungbong na pod. Magbungbong oh. So Di magmarko pa sila una. Sa Marco magbungbong na. Okay. Sige maura. Maura guys. See you again. Lima kemarin, sakay tan tulo niya, mahatag na tayo pagpiste, kata sikol. Sige. So guys, kanang moadto na may og tubigon guys, ug kuyo akong papa guys. Tana ma. At ato ra ta kay palit og marin. Lansang sa sawog ana, ana ni lansang sa sawog dito murag urong man. Wala ko kabalo. So Ana patato lang sila ng kana. ay ma mag-vlog sa takaron makay mao ni ang ato ang update sa to ang tindahan nga ato ang gihimo karon. Oh, manghihis ako. Manghisa ka. Tara pa. Una ko diri pa ares ako agila kuan. La Basilio. Guys, mo na ni ang update sa mga tindahan guys. Mo karon guys, mo adto mi sa tubigon guys kay magpalit mi og kanang marin guys. Marin na muna akong update sa mga tindahan. Kita ko dako po na mga tindahan guys ay mura po dog. Kanang balay guys na mapuy-an po na namo guys na. Ha? Oh. Medya na lang nga kanamarin daw. Dako na amo palito dako na para bato-barato daw katong. Sa kanay nag-sell ron sa Alturas, rapor kay Alturas ron, utanang bagpila. Alturas? Ang masak ba? Anong budiga ba sa tinangnan? Sige sawayan na mo. At magaslaan ba ay 50% na lang sin. Sige. Ato sa atong may kuan mas sa kanang Alturas sa may basakan tapit ba kay kanang magsil daw dito. Tapos na pili ka Ang kanang ang bayad ko pila. Rapor ang bayad ko pila sa tangan eh. Bitono kay mas baga-baga to ya. Okay, ubag lang pasok ko, lapasuhan na na. Bitaw to no kay ug katong nipis-nipis man gud to ina. Basin Dali na magawa, kanya maglampas, lapasuhan na nahon, matay tayo, dali na. Lagi kana na lang. Bukalit para lansang pili na. Lansang. Asa man lang sa orange yung palit. Kusang lansang ako, lansang sa kahoy. Blackhead. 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 Ino na ba istorya karang para lang sa Marin? Di na lang blackhead. Blackhead. Blackhead na kasi mo ko kanang uno media. Uno media? Oh. Sa kilo og tunga to eh. Sige. Blackhead to no. Tama. Nanto duwa. So guys, nanas papalit to nagwat guys. Og adto na lang mi sa Alturas guys, mapalit og marin guys kay nag-sale daw kuno sila dato na basin og kuan makabato barato tagamay. Juswe, sakay minimo Juswe. Kasi kung Alturas na nato tinangnan palit. Tinangnan ta palit na mag-withdraw pa man taon na. Oo. Kasakay na ma. Guys, padulong nami guys. Nakasakay nami og tricycle, padulong nami og rostro kay kay palit ta og kanang usa pang marin man no. Di ba kabo ka marin na kanang mas labi daw kuno pa ang size utso daw kuno ang palit sa marin daw kuno pa kay likod-likod daw kuno kay tanong nipis daw. Kato na daw kuno 5'8 daw kuno kay kuan daw kuno likod daw kuno to dugay magabok. Kay og sa nipis ka na dali na tumabuslot. Na bugat ay bugat ra ba pud ang tawo ra ba? Nya bugat ra ba pud ng mga rip o dito tayo pagtama ko. Oy, jaman yung marin na palit, report na. Marin ka na resort dito ba? Nagdaan man. Ay, mau man ito tumban ang gawas. Malamping na na kay bagsak. Saan ingon ito marin? Dimityar naman din. Imidjara? Depende sa kuan ko ako rin mapili. Kasi labi nga kuan. Gusto mo moro na. Kana likod-likod kay tindahan na ba na? Kay lampasuhan na ba ako na niya magtay na. Nga ba report nga na din? Marin din. Report na marin na way uno. May uno na. Report 1 4 media. Kadang para tutong ba nga kadang ilang isaw ka ng ilahang sala unya gitangtang na nila. Ano nga ni Bidjar na award? Ha? Bidjar ako adugay na kayo. Pero wala biar marin na una. Tanawan na nato dito. Tanaw ron. Adjap. Kada kung kuan dili basta-basta Ang ba. sa Melvis ang pinto ba? Kay ang sobra pud ana kay Ay, ayan ang sliding window kay bahala kayo ng sliding window. Wala nang bilhan kay likod. Ako siya sa birha ba? sliding window na ka makaginan ako nakaginan sa tindahan. Oh.
Oo, ayun sa nakaroon kay gasto na kayo na. Ang kawayan na sa Tipuari, butong nga kawayan. Oh, Iris magani. niya ba, XX, na ilipunon lang ito nga, dili ka madali. Mawiling o putaw ba? Hindi na sila sabor mawiling lando. Kaya nga na araw likod. Pamilyar ito. Oo, gabi niya. Kita na araw likod ba di ba? Nasugan. Oo. Kaya nga na, tutuloy ba pamilya? Oo, ganun. Guys, daan namin diri guys. Palit ni og 5 ka maroon. Ay pa mangaon sa tapan no una. Ay pa. Pa. Sama na pa. Mangaon pa taonan na mo balik na ta dito. So guys, mangaon sa una guys sa kami balik dito pero na-order na namo ang 5 ka maroon og 2 ka kilo lang ay 1 ka kilo tunga lang ang lantag. Guys, nagsakit-sakit si Papa og tiil guys kay kanang wala pa may suga, wala pa may Domingo. Na after og kanang nanay Domingo, mauli ana dayon ni ang arthritis. Manong katawa lagi ka ma. Nahugog drama-drama. So guys, pamahaw sa ta diri man no. Na after na to pamahaw kay mubarak kata dito kay ipakarga na. Ipakarga na ako. Di ba di sa lutong nga? Guys, mamahaw tanin nyo guys. So, Nabusog ra ka ma. Bila tara na mo ate. Pa? 2 kilong laog manok. 2 kilong laog man no. Di gipalit puso. Ay pa ito puso. Ta. Dati laog manok ni 2 kilo. Palit og laog manok pa. Ah. Sa inyo, ma'am. Ano sa vintage na ba? Muli sa vintage na. 2 kilo. 2 kilo na. 72, 2 kilo ton. Asang laog manok pa? Nanadra. Inita kayo guys eh. Guys, karon tawhan na ang amo ang kargahan guys amo ang plywood guys. Isa, ile-ile ka na binuha na ka. Isa mo ito pakarga ng 5 gaw. Mananaw nila siguro. Inaw kay dito kay pangalan. Nana. Nana. So guys, mao nang maring guys kuwaon para nila guys. Makuha pa sila na og 5 ka buo. Sa kabiding na mo. Hindi sa kabiding man ako ba kay wala bigyan ito kinakaman. Ano may sakto nga pang sahog ma? Imay. Oh, 5. Kagat dito, bang kagat dito. Para bayar mo ni. Abot na. Report. Ha? Niluno sing minta. Bagay wa. Ay. Bagay. Oy. Away mo kay basta wala ko ni klaro daw kuno nga kanang basin mga dali ra madaot to ba? Mat wa. Mulai gabo pa yun. Ito lagi barato ni sa Tonas. Imana ka bukto? Ito na sir. Kasi daw kabati pa sino. Ato ka ba kita sa gabis. Sir, magaroon dito. Para do. Ang Panginoon suportahan inanak sa kapagkaak. Ay parang kita dali ka. Sama. Mag
ang mupalit tay patago sa kap marin po kay ibubong man ana anang babaw kay pasa pabungbungan na ng bubong ana unya ang moon pupuntahan. Ang kanang kuan ba ihimong ko ra. Kalito si Atoroy. Ada, slide ka, mirisi na nung ka. Karga na ko sa suara kay taon na ba? Na cellphone na plus screen no. Walay sakit silang tuhod ni na og mo kamang-kamang na siya. Kay wala agad